Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Ikay, naratas utlanas kakahuyan sa bungtod nga malimbungon. Dali, gunit na ako. Di kam gunit. Una lang kunin mo Kinahanglan mangandam ka to. Ay, taon ko pa kuyawin ni kayo eh. Anong mandam naman sa ko? Tungod kay wa ta mahibaw. Kung unsa nagpaabot na to sa bukid nga malimbungon. Unsa? Kinahanglan mangandam ka to. Kinahanglan mangandam ta kanunay. Kay ni atas dapit nga dili normal. Ano nasuyo bang tao tanin dapitan ni kayo eh? Kung wa pa ka mauban ako. Aw, wa ta kas kahadlok karon. Pero, lining man mo kunin mo. Kinahanglan ka uban gid ka pirmi gid sa man tao. Imo na lang desisyon. Pero kung ako sa pangutan-on, ganahan man sad ko nga naa ka. Oh, Kay mawa man akong kahadlok. tinood ka ni kay. Mawain mong kadlok kung na ako. Salamat kay importante ginay ko nimo ni kay. Importante mo gid ka nako, tugod. Salamat taon ni kaya. Nga importante di ko nimo. Sige na to. Dili ito maglangay. Mugawas na taning kakahuyan. Aram mo pangita na to sa lalagi. Kay pangitaon pa sa nato sila si ako. Mabtan pa ka na to silang buhi ni kay. Toto. Ayaw pag unahon nagdautan. Kinahanglan matabangan na to ang kaliwat ni ako. Sige. Mugawas na tininis kakahuyan. Dali! Dali. Gunit na ako, Toto. Oh. Ha? Tinuod ka? Nga pagunit ko nimo sa imo kamot? Paguniton ko nimo? O, lagi. Ngano, gusto man kang mugunit sa akong kamot, ni kay. Ayaw kalimot. Nga malimbongong bungtod ka ng atong tungason. Basin ko noon si nagpaabot na to diha. Di ka gusto nga makabuwag ta? Dili, yun. Sige. Gunit na ko ha. Oh, gunit na. Nangunaw kita ko gapon. Ayaw na paglangay to. Gunit na sa kong kamot. Dali na. Tuhugan ninyo siya! Saan ka ni kay? Nausabi mo na. Di nagkaganahan mo gunit sa akong kamot. Dili man sa ingon na dili ko ganahang magpagunit. Kuan lang. May nakita ko to. Ha? May nakita ka? Oo. Huwag dili maayo nga mapadayon tas pagtunog sa bungtod nga malimbongon. Oh, ha? Ano naman? Kuan, lain ang ako nakita. May daotang mahitabo ni mo to. Sa? Unsay mong nakita ni mo ni anak ko ni kay? Basta, dili na lang kamo padayon. Pero, kung dito mo pa dayon, basin na unsa na tos lula dito? Kundi sa bukid nga malimbungon. Ayaw ona. Palabyon lang una na to ang pila ka minuto. Una, gunit og balik sa kong kamot. Oo, anong mihunong mag-ada lula ha? Na nagkakahuyan Mao na ka na ang kakahuyan nga naas ni kay diha, dili ba? Oo, mauna na. Unya nga nang mihunong maka ha? Pero, kuan, nagunaon na lang ko. Kung unsay buhato nato, kung makita na nato balik sila si Toto og ni Kay. Kasayon ana. Ang atong buhaton mao nga magbinuotan ta.
Dili ta magpasabot nga may tuyo ta sa pagpaduol nila. Uy, na sige, sige. Larga. Na, dayon ta. Nikay, naginutog lagi ka diha. Gikulbaan lang ko. Sa bagay mong nakita, ha? Ayaw na. Gunit una na ako balik. Oh, Basin kon mausap pa ako nakita. oo. Ayaw! Ayaw kong barbecuehan ninyo! Ayaw! Barbecue ka! Dili gid mahimong mapakita to ni Lola Ige. Unsa? Paglaro diya ni kayo eh. Nagsabot naman ta nga mangita kitang lula niya karon. Di na sa tayo mo, di na sa tamay mo nga pangitaw na tos lula. May daotang mahitabo nimo kung magpakita ka ni Lola. Unsa lagi taon may tabo na ko? Aslon ka niya. Unsa? Sabi mo nakita na. Ano ko taong nga si Lola may muasan ako. Sa magtuon niya na ako. Ha? Sa aga baboy? Binuang siya ng imo. Wa ko magbinuang to. Maugin ako nakita. Busa, dili ta mo padagpangita ni Lola nimo. Nika! Oh! Duda! Oh, Ay Lola! Ay Lola! Lola Ige! Oh, Lola Iki! Si Lola Iki yun! Duda! Iyay! Kubaan ko nila. Oh, Kubaan ko nila. Uy! Bikay! Anak! Salamat nga nakita sabta. Abi na ko, dili ka na mo makita na. tay! Ngani nagkuyog man mo ni Lola Ige? Kuan, nagkaabot mis usa ka lugar. Dito mis payag. Payag? Kang kinsang payag, tay? Papayag nga way tao sa bungtod. Dito may magkaabot. Mao nga nagkasabot may nga amo kamong pangitaon. Dili ba andoy? Oh! Oh, abi man nako tug ka nang nabugo ka na andoy. Hmm. Mao man day kamo oh. Bugo. Wa ka na mahibaw sa imong buhaton. Salamat taon Lola eh. Salamat taon. Nga ikaw yun ang nakakita na mo. Kaya nagplano gibemi nga kami ang mangita ni mo. Diyos bungto sa malimbungon. Unsay bungtod nga malimbongon. Kanang upaw nga bungtod nga inyong gigikanan ko. Mao na ang bungtod nga malimbungon. Oh, mo ba? Awa, may kibaw anak da. Karon nga nakitaan ka na namo, Lola. Ah, Og, ingon man ikaw, tay Andoy. Hmm. Kuyog na lang mo namo ni Toto. Oh, asa man day mo paingon? Mapas mi ni ako Lola. Nga nag-abas kinagit niyang mga kauban niya Lola. Sa. Yung- Gidagat ang mga duwende. Mao na, Lola. O nya karon nga niya naman ka, nagkita naman ta. Ato na lang silang agpason. Asa man sila ninyo apasan? Sa palasyo ni Haring Burak. Oh, no sige, manguyog na lang mi. Ari na lang taagi sa among giagian. Kay nakakita kong palasyo dito sa pikas bahin sa kanan dito ba sa may upaw nga bungtod. Oh, Tinuod ka? Tiguwag na ko, oy, dili na ko mamakak. bitaw, bitaw. Sundala ninyo mi si Lola Ige. Adto ta sa among gagian. Kay tuwa dito ang palasyo. Nikay. Sumihon na nimo. Kuan. Dihaon na mong tanan. Paabot ako ninyo. Uy, Nikay! Asa mga paingon? Oh, saman to siya. Ato lang siya pasagdanoy, Andoy, ha? Lola? Kay may susihon pa ang akong leading lady. Oh, unsay leading ha? Kisay imong leading. Sinikay. Kinahanglan ako masiguro kung tinuod ba ang gisulti ni Lola nga nakita niya ditong dapita ang palasyo. Ni Arang Perlas. Perlas, sultihi ko kung nahain ang direksyon sa palasyo ni Haring Burak. Oh, naan. Mituyok na ang Perlas. Oh.
Mihulong na siya. Og husto si Lola Iki. Naa siyang gitudlo nga direksyon, ang direksyon nga gitudlo ni ining Perlas. Salamat, Perlas. Salamat. Lola Iki, unsay plano nimo? Ay paabot lang. Ay sighonghong diha kay maaantang uyab. Uy, wag gabae. Nagluod-luod mo lang kami. Ya, siluod. Tuo kang dili pa na ko kaya. Nalimbawot lang akong balibo ni mo. Bayarin mo. Lola! Tistingan ta karon. Ay, Andoy! Ay, Dagay namatay ng hungong-hungong. oy, Toto. Oh, sabi mo kisigihan yung hungong diya. Ay, wa man. Anong kuan lang ba? Gutom lang to. Oh, dagang prutas din kakauyan lang. Saman, kuhaan ta mo? Ano pangahan ta mo prutas? Ano magkaon mo? Ano lang? Kitiguan na mo ka. Kinahanglan ang panggaon tika. Ay, Manglakaw na ta. Oh, sakita sa kunduhod. di kaya asa man ta? Sundon tang direksyon nga giingon ni Lola Igi. Tuwa dito ang palasyo ni Haring Burak. Pero, Lola, Ah, kung doon na makidaot ang plano ni Toto, ayaw nag-ipadayon. ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!